Halapad nga pagbaha miigo sa dakong bahin sa Metro Cebu ni adtong weekend. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Naoy, ginaot ko. Nadungoy, Clark. Tatawag ka kuya sa sakay nining usa ka auto nga misungasong sa lawom nga baha ni adtong Sabado sa gabi. Matod sa uploader nga gikan sila sa usa ka hospital ug padung na untang mo pauli. Nasinati nila ang dakong baha sa subang dako. Gawas nila aduna sa ipipila ka mga sakyanan nga mirisgo pag-agi sa baha. Waterworld Cebu. Gawas sa gabi ni adtong Sabado. Nakasinati usab og pagbaha ang mga residente sa sitio Living River sa barangay Basak Pardo. Matod sa uploader adunay sapa haduol sa ilang lugar. Sa video makita ang pipila ka mga bata nga naligo sa baha ug waig sapayan ang gipang-anod nga basura. Susama usab sa sitwasyon sa highway sa barangay Basak Pardo. Tungod sa kataas sa level sa nasinating baha daw nahimong sapa ang kalsada. Nakita ang pipila ka mga motorista nga mas gipili nga itulod ang ilang sakyanan taliwa sa baha. Gibahaan usab ang downtown Kulon. Matod ni Cebu City Mayor Nestor Archival, sa nasinating pagbaha, posibleng maalabihan pag-abot sa declogger machine nga gipalit sa LGU. Ang report kikan sa disaster pag ulan na agyapoy flooding, but it's not much as before. And then abot na tong truck nga gi-order last sanggunian katong what we call that as a declogger. Ako ning nagsuway na may ug kausam nindot kayo, and the next siguro the next few days ako mong pakiton kung unsay kuan na unsay kana bitaw pamaagi unsay gamit. Kauban si Clans Gabutin. Ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.